Oga karon no patsada kay si Ma'am kay lagi nga nakabalo di siya sa tuang team song ang Zen Kahatol sa lugoon sa mga Good Samaritan. Og iyahang kantahon. Actually na po ko giandam dire nga premyo. Gamay ra gani pero at least magapalipay gyud. Nanaman kay bugas ang pangsudan na gani ron, ba? At least kapalit tag tinapa ni. So iyahang kantahon no ni Ma'am Aileen. Sige Ma'am Aileen, kantaha tong Zen Kahatol ang sulugoon sa mga Good Samaritan. Tara na, Zen Kahatol sulugon sa mga Maritan. Tara na, Zen Kahatol sulugon sa mga katauhan. Labi na katong nagutman, mga kabus katauhan. Labi na katong nagkutoy, mga tiyan. Tara na, Zen Kahatol sulugon sa mga Good Samaritan. Tara na, Zen Kahatol sulugon sa mga katauhan. Gamay rani nga tabang sa atong mga kaigsuunan. Alang sa kabusnong katauhan. Yay! Lakwat! Lakwat! So at least nakanta ni Ma'am no? Ang Zen team song sa Zen Kahatol ang sulugoon sa mga Good Samaritan. Murag ikulbaan ka? Guys, kila sao nagakanta kan apil kag mga contest? Ha? Ga-apil sa kay kaulog. So karon kani tsada ni ki sure daog ba? Basta lang gaganta daog na. Eh sige na tay pahalipay dire Ma'am. Giandaman tani pahalipay. Kini. Gamay ra ni siya na raw ang atong pahalipay kay napali. So 100 ra ni siya pero dako na ning usa na nga sudan mo palitan ni. Dili ni kapait og deson manok kulang ni. Pero kani pinapati gali wa noodles kumbati na ni. Pa? Sige dawat na. Salamat sir. Sige salamat. So napay dugang pang mukanta. Dire gyapon sa atong krusada nga Zen Kahatol ang suluguan sa mga Good Samaritan. Salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.